Ops! Nakausob ka manan. Hoy! Ay na! Nakausob ka manan. Ay, apo aya. Apay nakausob ka. Kinaputot ka raw, dito nga. Ticket mo. Bawal ti nakausob. Bawal din ako, sub nga katatuya mo pala ikaw. 2,000. 1,000 ti may 1 minuto nga nakausob ka. Ako magagawa ko tatuya mo pala ikaw. Ay na, data ti kong kunakkat. Hanggang mga agbuy-buya ti balita. Bawal ti nakausob tata. O, 3,000. 3 minutos ato yan. Bawal din ako, sub nga tatuya mo pala ikaw. Sumumbat ka pa lang. Bayad mo. 3,000. 3,000. Hindi ko munisipyo nga bayadan nato yan. Siyagdag kolektar. Bayad. Bilis. Ay, magbalin man nga 4,000 daytan. Bayad mo. Kurang pa, 1,000. Ay, naapo. Amin malay bawal yun, pati pa Agbado ka gaminan. Bawal din nakausob ko na da ka. Agbuya ka man gamin ti balita. Ops! Nakausob ka manan. Ticket mo. Anya, katiti ko sa karang. Ay napay, katatuya ko nagtipan niyo, tatuya mo sarili ka pala. Ay, katiti ko sa karang. Nagtal na ka. Kaya bawal garot din nakausob. Abay, hanggang nga nagbuybuy at tibalita nga kunakon, bawal ti nakausob. Uray pa'y sa dino nga parte ti balay mo, when uray pa'y sa dino nga batog mo nga langit dayta, bawal ti nakausob. Bayad mo. Bayad mo. Balin man nga 5,000 atan. Bayad mo. Pang pira kayo. No kunadagamin nga bawal ti nakausob. Ay, sus. Yes. 3,000 tatay. Salong. 3. Tapos, tutu tata. Anda ti bariyak pa'y nga 1 Yes! Solve man ng Thailanding ko, kintay parcel ko. Naglaing ka nga talaga, Juna.